Duha ka baby sa Davao Region ang nagpositibo sa COVID-19 sa pagtapos sa 2020. Hinunlaing duha sab ka babies ang nakarecover sa adlaw sa bagong tuig. Ani ang COVID-19 update sa Mindanao, pinaagi nining report. Usa ka 1-month-old baby boy nga taga Carmen sa Davao del Norte ang nagpositibo sa COVID-19 sa pagtapos sa 2020. Hinuno sa ka 9-month-old baby girl nga taga Salvacion sa Panabo City ang nakarecover adlaw sa bagong tuig. Samtang nanguna ang Davao del Norte sa dunay pinakadaghan og bagong COVID-19 cases sa nasod niadtong Sabado nga anaa sa 65. Miabot na sa 1,615 ang total COVID-19 cases sa Davao del Norte. 326 ang active cases, human 1,241 ang nakarecover ug 48 ang namatay. Sa Davao City, usa ka 9-month-old baby boy nga taga-Tugbok ang nagpositibo sa COVID-19 una mahuman ang 2020. Hinuno sa ka 7-month-old baby boy nga taga Barangay 39D ang nakarecover sa COVID-19 sa adlaw sa bagong tuig. Samtang nanguna ang Davao City sa dunay pinakadaghang new COVID-19 cases ni atong January 1 nga anaa sa 100. Samtang ikaduha ni atong Sabado nga anaa sa 60 ug nanguna pagbalik kagahapon nga anaa sa 65. Misa ka na sa 8,951 ang confirmed COVID-19 cases sa Davao City. 1,073 ang active cases, human natala ang 7,466 recoveries ug 412 ang namatay. Sa Cagayan de Oro City, duha ka persons deprived of liberty o PDL ang nalakip sa mga bagong kaso sa COVID-19. Nagpositibo sab ang duha ka bata, 5 anyos ug 2 anyos nga mga lalaking natakdan sa ilang mga ginikanan nga nagpositibo na daan sa COVID-19. Ana sa 2,868 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City. 263 ang active cases, dihang natala ang 2,459 recoveries ug 146 ang namatay. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao.